nga naog na may sa lansa mga idol. O nakatob ka nagit mi diri sa pantalan sa Del Carmen. Ang among sakyan na mga idol. Kaning van. So karon mga idol, di ata karon sa pier pero sa atbang sa palengke sa Surigao City kay motabok ta karon sa kuan para Siargao kay natay apilan og derby sa manok ba pero dili na ako mag-assist ra ko matabang ra ko paabuton pa nako ang akong mga kauban kay diri ang among kuan binyo sabot na mo diri mi magabot so magpaabot ta pangitaon ra na to kunya mo adto sa ta magsuri-suri sa ta mga idol kay kuan para malingaw ta di talayon. So kaning mga lansa diri mga idol, gitawag ni nila og lansa pero sa ato na pambot man na. Mo na mo biyahe sa Siargao, Dinagat province. So mo adto na ta sa unahan. Naata karon diri sa kuano, I Love Surigao diri ta nagpaabot sa Mailandong kay mintras nagpaabotan nila dili ta mainitan para dili mo labad ang atong ulo. So diri ta sa Mailandong para mabati nato ang kaprisko sa atong lawas. Kung dili ta makulap kailangan magud karon dili ka magpainit kay tungod sa kainit sa adlaw. O naata diri lantawan ninyo. Connected gyapon siya dito sa atong gigikanan. Nara ang I Love Surigao. Ang mga batang badyaw na nato atong mga kapatid na nagtagalog-tagalog na siya. Dili na siya dili na siya mahadlok og video. So nagsayaw-sayaw pa sila. Mintras mga idol na nagpaabot ko ni Kuya Andy diri sa Boulevard. Nagiilis ko sa nina kay kuan kanang nabasa og singot kay grabe man to kabaga nga sa nina mga idol. Nagpaabot ko diri sa Mailandong diri sa atbang gyud sa Prime Market diri sa Surigao. Magpaabot ta niya. Padulong naman. Waiting lang ta, waiting back, waiting seat. Okay. Idol. Nagpaabot ta mga idol Di ata karon sa kuan diri gyapon sa atong gipustuhan. Kay kani magud mga idol. Magkuhan yun tayo mga idol para makita ang katag mga idol ba. Isa kagwapo bitaw sa atong lugar no. Gwapo juga ini mga idol diri. Libot-liboton sa nato mga idol kay mintra nagpaabot sa atong kauban. Mag-vlog sa ta diri mga idol. So karon mga idol na change password dili ta sa Siargao. Sa Del Carmen ta pero sa ako pagyapon na sa Siargao. So naana ta sa 777 nga lansa. Ato nang giplaster ang atong mga kargada. So amo nang gihakot kanina. Wala ako nag-video kay lisod kayo. Mao ni ganap sa sulod sa lansa sa 777 mga idol kung dili pa mo larga ang atong lansa. Magtabi-tabi bisag unsa ra may gibuhat diri na mga nay nagnuktok, nay nagsilpon-silpon para malingaw. Tawa tong mga tao diri mga idol. Ang atong pasahero padulong sa Del Carmen. Malipay ang gini sila. Okay, ito na lang kami so. Okay, siya ko dum yung pagmuli ikan-gardi, baktas na sa freeze. Biyab. Uy, parking! Oh. Biyab. Katawa po diha. Mga idol, mo din ikatik sa lansa sa 777 mga idol no. Fiberglass ni siya mga idol. Grabe glutaw ni mga idol. Muni lang katig fiberglass. So dako ni siya nga lansa mga idol. Lami kini sakyan mga idol, muaway nig mga dagkong balod. Og ang atong mga pinalanggang Coast Guard diri sa Surigao City nag-inspeksyon na sa maong lansa sa 777 kay mularga na padulong sa Del Carmen. So shout out na lang sa mga taga Del Carmen kay si Dondon alipay na gyud kayo. So na clear check na ang lansa, pinirmahay na sila para mo larga na ang atong larga. Larga na ang atong sakyan padulong Del Carmen ha. Ang duha diha malipayon gyud. Nagbabay-babay pa si Kuya Andy. Malipayon gyud Natawa si Marky nagpagwapo. Narwa pagpagwapo. Nasangit ang atong PC. Og hingabanti gamay og gikuhit ang PC para makaagi. Muna na ra siya kuhit-kuhiton ra na. Nya na. Okay. Nice move. Atras. Di na ta mo abanti, atras ra.
Abante na to. So bye bye Surigao. Padulong na tag Del Carmen. Siargao Island. Kita na ang mga Bagalport. Huwag ang Tavern Hotel. Ayan si Dondon. Nahanginan na kita ang iya panghuna-una. Kaya nakalarga na. Ara, ticket to. So, karon mga idol, nangulik na ng ticket ng atong cruise sa 777. Ato ning ipakita niya para maunay bibidin siya nga kapalit ng ticket. O siyempre mga idol, nakahunat naglangoy ang atong gisakyang lansa mga idol no. Ug makita po nato ang kadaghanang kaislahan po diri sa paggikan nato diri sa Surigao City padulong dito sa Del Carmen. Og dili na ta magpataka-takag yawit kay mahulatas na ta sa lawod. Kailangan maghilom gyud ta diha og atong gidala diha atong mga manok mga idol para sa derby. Og approaching na po diha sa dapya. Og diha man gud ninyo makita ang pinakadaghang whirlpool nga gitawag nila diri sa Surigao City nga Lilo. Og makita na po nato ang Nunok Island mga idol. Grabe jud kagana ang view diri karon mga idol kay ang panahon nato grabe ka gwapo. O sama ka ninyo nga naglantaw aning video no. Basta diri dapita mga idol, daghan kay mga island na makita ninyo diri mga idol. Ug ang atong mga kadagatan mga idol, blue jud ang color mga idol, grabe ka tinaw. Ug wala kay makitang basura mga idol. O siyempre natagbuan na to ang Montenegro nga barge kanang mobiyahe Siargao to Surigao City mga idol. Ug makita po na ako diri mga idol sa akong nahimutangan ang Montenegro nga barge daghan pud kay mga pasahero. Padulong yun nag Surigao City. So diri na dapit ang dapya mga idol no. Grabe kasulog ang atong mga kadagatan diri mga idol. Naay whirlpool diri mga idol, gitawag Lilo mga idol. So karon dili kayo siya tanto kusog kayo ang sulog kay medyo wala pay buwan no. Kay mag-agad po din sila sa buwan mga idol. Kung maglawig mga nita sa kadagatan mga idol, siyempre mag-ingat jud ta, mag-amping ba? Ka nakatagalog ng tag-ahat ani mga idol. Kita mas mga idol. Wapo kaya tong view mga idol, oh. Clear kaya nga atong sky mga idol. Ug atong mga kadagatan mga idol, way kagar, way kabalod-balod. Murag giplansang dagat mga idol. Grabe ka timing yun ng panahon na karon mga idol sa biyahe namo. Salamat Lord.
O siyempre mga idol, makita na nato ang hinatuan mining mga idol kanang wala na kahoy sa bukid mga idol no. O ang barangay San Jose mga idol kanang taliwti na bukid po mga idol. Ug makita po nato diri ang atong mga mangrove diha mga idol, mga kuan sa kadagatan mga idol no. Nanata diri dapita mga idol. O gikan sa atong nahimutangan mga idol, kita jud kayo ang mining diri mga idol sa lawod. Kana bitong pula, bitaw ang bukid mga idol, walay tanom na mga kahoy. Mauna na siya mga idol.
ug salamat kay sa atong biyahe mga idol. Naabot na ta diri sa municipality sa Del Carmen, Siargao Island mga idol. Pasulod na ta sa mga kamanggroban. Makita nimo diha ang mga mangroves no. Gibalita po diri mga idol nga daghag buhaja sa unang panahon. Pero karon murag wala na. Kay daghan naman kayong tao mga idol. Peaceful na kayo mga idol sa mga katunggan diri mga idol no. Na natakaroon sa municipality sa Del Carmen diri sa sakop sa Siargao Island. So nara mga idol. Okay. Useng yun mga idol para makita itong atang ba. Idol na nataatbang sa munisipyo yun sa Kwan, municipality sa Del Carmen no. Tora. Amo na. Sulod na nila mo atras magunang Kwan dan sagot. Di man nila unang ilang simod. Atras nila ang Kwan para maka plaster ba. Mga idol hapit na mo abot sa atong adtuan diri sa Del Carmen. Ug sa kagwapo yun ang ilang munisipyo diri. Si Kuya Ande di pa yun kay nakarelax naman gud ta no. Pati si Don ilang taon na. Ilang taon ba? Sama siya. Dari na pa sulod na kami sa Kwan. Sulod na kami sa Del Carmen. Ato yung i-headset ng atong pagmumukha sa atubangan dito sa Del Carmen okay para makita gud nato kung sa kagwapo ni diri. So mga idol naghinay-hinay ni mga idol kay hunas ang atong dagat. Na sila gisubayan na dalan mga idol. Kung magpakusog kag dagan ani mga idol. Sigurado masanyad juga sa mga bato sa ilalom. Kay ang agianan ri mga idol gamay kaayo mabaw pa yun ang dagat. So inantigo ang pagkuan ri mga idol sa kapitan sa lansa para dili madamage ang ilang sakyanan. So mutuyok ta ni mga idol pa dulong dito sa ilang munisipyo. Amo na yung mga kuan mga idol ganang mga balay sa diri sa Del Carmen no. Para makita nato no gana kayo. Ang mga mangrove nato diri mga idol. Grabe kalapad. Ug daghan po kay mga seafoods diri mga idol. Di juga mapulan diri kinaon sa kuan. Mga kinason ba. So kadaghan kay diri mga idol. Pambot. Baba gyapon sila. Pero apa gidong nagikaon diri buhaya no? Kauna pa na. Sa una pang panahon. Ito ilang istorya nga sabihan sa ayok. Pero karon na Buhaya ka doon kasi handlock na sila sa tao no. bata. Ano lang yung mga bata. Dili siya kuan, dili siya handlock. Dili mga unog tao ng kuan. Mga ayo pa. Hindi sila magutom din ginagawa. Di ba? Pag survey sa drone ng tubos, kuan tubos ka ng adlaw. Oo. Makita ba siya? Kita masa drone, pwede man ang drone i-better yung bakawan kanang-kanang. Ipakuan ka dyan niya dito? Oo. 2,000 kapin? Dahil tuit? Sa tourism na. Wak may labot tong nagpakita to. Adaghan no? Ano, diyan ano. Dari mga idol dito nga area ang may daghan. So mo na yung mga idol ang Del Carmen. Daghan po ng tao dari mga idol. Mga nagagigbalay. So kana mga idol ang mga pambot sa mga taga Del Carmen no. Wapog design, pare-pareha silang design mga idol kanang sa pintura mga idol sa ilang mga pambot. Pare-pareho gyud sila. May nalain duha ka pug yellow. Pero kasagara yun yellow green no, puti ang ilang pambot na mga pintura. Pareho yun sila uniform. So nagkasinabot ko dahil sila mga idol. Pero kanang mga laing color siguro mga idol, mga dayo na siguro na. Dili na taga diri. So nakadunggo na yun mga idol. Mismo diri sa municipality sa Del Carmen. So giitsa na PC para maka naog na ta. Kung makahakot na ta sa atong mga karga kay mo atintag derby pa manok. So mga naog na ang mga pasahero mga idol gikan Surigao. Kanya-kanya sila kuha sa ilang mga bagahe.
excited na sila na makaabot sa ilang mga panimalay. So ang atong mga labor ni abot na. Yan. Nagpasalamat gyapon ta mga idol no kay ang atong biyahe niabot ta dire na safety. Way mga kakulian. So mo ni ang municipality sa Del Carmen no. First time na ako dire mga idol nakakaabot karon. Gumikan na ning paguban sa derby sa manok. Okay mga idol, tuwara mga idol. Ang partida ni mga idol, kunya na. Kay ito pa dito. Tortong videohan dito mga idol. So naog na may isa lang sa mga idol. So nakatog ka nagid mi diri sa pantalan sa Del Carmen. Ang among sakyan ni mga idol. Kaning van Nissan ba? Oh. So malakay namin mga idol. Kaya mong sakyan mga idol oh. Dira ko yan. Oh, yan tamdanan permit. Ang permit. Wala nani mo. Ano day? Maday, nana ko ang permit. Ha? Oh, permit. Alam permit. Tara permit. Ala tong butak ka ba ni wala nito. Oh. Oh. Sige. Smartphone. Ayan, nakasakay namin mga idol. Marky mga idol oh. Risco na kayo. Si Marky boy. Okay, pangita na ang kuwan, ang permit. Ang permit mga idol. So, doon. Smile na doon. Doon, smile ba? So, yung gawas na to sa kuwan mga idol. Sa Del Carmen Pantalan. Sa English na mga idol, perna. Pahit kayo. Ang ingay na barangay ang liso sa kuwan. Liso sa Ano diri? Tamaya o. Tamaya. liso sa Lanzones pahit yan. Diri na sa Kainit mga idol. Aw alingit din man. Mga idol. Ang buyangan. Buyangan alingit. Alingit kaya mo nang tatahay dapat sa gym dako. Alingit tinakpan. Ang tinakpan mga idol. Amo pa tinakpan do ya kadakpit. So, okay mga idol, pasunod na sa kuwan mga idol sa lusod sa Del Carmen. Mapusa do buyangan. Mapusa kay tulog na buyangan. Magkalalay lang ito. Alalaya na dito na lang bay mahukat. Sa una ba ang buyangan sa kamit ng uno mga bukat? Way signal ba na farm? Wayay, may signal. Saan ko pa lagi? Talag sa lagi ba kontak si Wiwi? Siya kasagaran na lasawa sa sinungit pin. So naabot namin diri sa among hotel na among puyaan kadali. Sa among gisakyan na ban mga idol. Ang atong puyaan diri. Ug si Dundon. Among ipaabot ang receptionist mga idol. Ang kuwan kuwan sa kwarto namo ba. Diyan yung mga kwan. Kaya mo magamit yun. Oh, yung pulok man nato. Amo ni. Dahil rin lamang yung